Infiltration basin sa Clupan Dam sa Dakbayan sa Lisay nahubsa na gyud mga konsumidor gipasidanan nga mupaagas na lang hangtod sa duha ka oras matag adlaw. Si Chona Carion sa report. Gikan sa 33,000 cubic meters nga supply sa tubig sa Clupan Dam matag adlaw, mius-us na kini og moabot ngadto sa 9,000 cubic meters sugod karong adlaw. Katapusan namong pag-anhi dinhing dapitan ni adto lang miaging buwan apan dangtan og kapin usa ka buwan mao na kini ang resulta nahubsan gyud og tubig ug miliki ang yuta sa Haklupan Dam. Gibana-bana sa MCWD nga matag banay makahurot og 1 cubic meter nga tubig matag adlaw. Buot pasabot nga gikan sa 33,000 ka mga konsumidor, 9,000 na lang kapanimay ang makapahimus niini. Gipaabot nga ning pipila ka mga adlaw dili na makuhaan og supply sa tubig ang maong dam. Ang dam mag-supply og tubig alang sa konsumidor sa Talisay ug Central Cebu City. Hinungdan nga gipasidan-an silang daan sa Metropolitan Cebu Water District kun MCWD nga mas muubos pagyud ang oras nga moagas ang tubig. Samtang ang mga lugar nga naa sa Tungason o Bukirang barangay, dako ang posibilidad nga wa na gyud moagas sa ilang mga gripo. Kung sa unan makaagas sila 3 to 5 hours, musamot gyud siya karon kaubos og 1 to 2 hours na lang per day. Ang usa man jud ang pinaka maepektuhan katud yung elevated areas. So kung mingon ka nga naadyoy households nga di mo agas, yes, posible gyud na siya. Katong elevated areas, katong nagpuyo og second floor o katong mga sudlunon kaayo mga interior kaayo nga portions. So mo na ang maapektuhan gyud. Muna sa sila atong deliveran through trucks karon. Apan gibutyag ni Cara nga aduna pay ubang mga tinubdan sa tubig nga ilang makuhaan. Wala gitay choice but we have to use our other sources, no, atong other nga mga wells sa mga nearby areas, mo-increase ta sa ilang production. We are also in talks with a bulk supplier nato sa Mambaling area to increase ang sa ilang gi-supply nato, no, sa atong bulk supplier. Ang banayng labora sa Barangay Lagtang, grabe na ang pagtipid sa tubig. Kini gumikan kay alas 3:30 hangtod sa alas 5 sa kadlawon moagas ang tubig. Dili man nang gani makasaka sa ilang water tank ang tubig nga pila na kabuan nga wa nasudlan. Nagantos lang yung meron ko anon. Say, masagumida sa atbang, piso-piso, hug piso. Ya. Makadlaw, doon ay agas gamay, makatigom lamig nga pila ka baril. Wana, baril na drum. Maora nang makasugako na sa dili sad. Ang MCWD subling na nawagan sa mga konsumidor nga magdagidot ug mag-recycle sa tubig. Nangayo sab sila og pagsabot kay mugna man kini sa El Nino. So whatever tubig atong ma-recycle, atong gigamit karon sa pagpanghugas, muna atong gamiton pang flush, pang limpyo, so mo gyud sa ni ato ang mga mabuhat karon ba, we all need everybody's cooperation. Uban ni Marlon Melgaso, Chona Carion, Balitang Bisdak.